Duwa kaging tigpayuhot og ilegal nga droga ang arestado sa managlaing operasyon sa Misamis Oriental. Nakatutok si Clyde Macascas. Unang naaresto ang miyembro sa LGBT nga si Naphtali Magnase sa Villanueva, Misamis Oriental human mapalitan og usa ka pakete sa gituhang shabu sa operatiba sa National Bureau of Investigation kon NBI adlaw Miyerkules. Na-recover sab kaniya ang laing mga pakete pa sa gituhang droga. He was pushing. He was selling drugs to mga parokyano niya sa Villanueva. Sa walay paglimod-limod, giangkon sa dinakpan ang aligasyon. Taod-taod na sab kuno siyang milambigit sa ilegal nga binuhatan tungod ra sab sa kalisod sa kinabuhi. Pag kanang makabaligya ka na ba sila ihatag sa imo? Ay ginagmelan ko ni 100, 200 ano. Depende. Depende ra po. Sa man na per sachet or per unsa ba? Per sachet gid sa kanang sa 1,000 naka 100 ano. Ginasubay pa karon sa NBI ang mga posibleng kuhaanan sa suspect sa iyang supply sa droga. Samtang sa El Salvador City, arestado sab ang 31 anyos nga si Clint Fabria diyang napalitan sa bugos sa kapakete sa gituang droga gamit ang 500 pesos nga marked money. Laing upat pa kapakete sa gituang shabu ang nakuha sa posesyon ni ini og mga drug paraphernalia. Sumala sa kapulisan, dugay na nga naa sa listahan ang dinakpan nga paundang-undang ang transaksyon. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon karon sa duha ka mga dinakpan. Uban si James Yap sa kamera, ako si Clyde Macascas para sa One Mindanao.